Ay, budget na po datong tirada. Kay gimingaw no ko aning tiradaha. Alam na to atong mga parapernalyas diri atong coke nga perting bugnaw. Wow. Right. Hotdog nga perting gahi Yummy Dila lang sa mo ha. Last lang ang itlog basig mabuak ug ang mga lamas. Wala ra. Okay, good. Sana. Last lang sa mo ha. Hello, Jo! Hello! Ano po niya mga Pet City, Naon sa di ka, Jo? Mugot magkikagnaw. Isa may di mamugot pa ng gigutom ang ko. Magluto di ka sa inyo. Saan ako pagluto nga? Wak ko'y lamas, wak ko'y mantika, wak ko'y ko'y lutoon. Grabe. Huwag dyan maluto sa inyong balay. Ang sa'y balay, wak ko'y balay. Di ara ba ko tulong sa kanto, street children na ba ko? Sige lang sa the street. Yes, bro. Tapos di na po masabta no, nadaot ako yung sa pipapig, mga pataa ba? Hindi saan, Jo ko. Tabangan na to, kuy. Sige, kuya. Tabangan ka na mo, Jo. Ang may matabang ninyo? Kami bahala si mga Jo. Kami bahala si mong lutuan. Huwag sa imong lutuanan. Uy, himala, kaya nangabutan mo. Nga asam ko mo manguha na. Salig lang sa mga Jo. Kami ni bahala na. Isa, asam ko magluto nga, wak mo kilamisa. Kami bahala, Jo. Istipot lang ka. Gani, Jo. Kami ni bahala. Diri lang ka. Tara, kuya. Balik na ta. Balik kami. Yati, asa ka itong manguha itong mga bataa to? Kuya, manarbaho eh. May nang tag-anak ko sa kontraktor no. Kaya pwede na lang manarbaho. Uy, abang ko! Sabi ni mabataan nyo, sakit kay kong lubot ba? Pauwi ko. Tingin mga bataan nyo. Nalaki lutuanan, Jo. Kapir, bibig arsa niya. Perti mo gata. Yati mo, asa mo gikan anak? Kaya si pangutan na. Ang importante na kay lutuanan diri Pagulat rin diri, Jo. Kay lamas na pa na mong kwaon, ha? Sige. Pagdali mo, kikigutom na ko. Kapurado na po kayo. Tara na, kuya. Let's go, Koy. Ano? Pagdali mo ha. Okay, panitan na ito ng last nga hotdog. Okay, pwede na siguro ni. Kanang asa man tamang itaglamas, Koy. Mangita ra gud ta, kuya. Basi makita na ita diri, Pero wa tay makitaan. Manguha lang gud ta sa tindahan. Bad ba na, Koy? Kanang manguha. Tata ra man kadili kung gunaban. Basta walay makakita. Na, kuya. Luto, 6, 7, ya, upat, itlog. Okay, kayo. Gusto ko yun, nagluto-luto na po doon. Gani no, murag dili ta niya mangod. Bakit dili ta niya ingnan? Tara, Koy. Mangayo ta, Koy. Tara, kuya. Mangayutan. Itukar na po na iyang kalaong ba? Sige, Koy. Daw, napanitan na ba na akong itanan? Kuya, nagluto man ka diya, kuya. Wala man ka nakingon sa mua. Dahil ko ng mga Pet City, Uy, nga naman nang gikaon nga ilaw pa man na. Tanaw na ko na silupin, no? Hindi mo paniti, ay. Sirok, yung kay kang bataa ka ba? Luto naman gani, Giatik naman siguro ko ni mo. Lami, man gani kayo. Alood ni mo kayo, ilaw pa man na. Yati, gini ba? Ay! Ibutang nga, dili ibutang. Kaya wala pa lagi na naluto. Ay, bataan, hilaw pa, gikaon na. Nagdinalo naman po ka, kuya. Unsay dalo, mangatan magugulutoon ba mangguna kay hilaw ba manaw? Ay! Panglakaw pag mo dito bigay disturbo kay mo sa lakay. Lakaw mo. Ano ikaw magtagan ng lakaw? Hindi kuha na pong balik ang hilaw. Daot ni matari masakitan lagi kang kiyan dito di ka palitan tambal buanga ka. Yati itong mga bata ato dugay man kayo. Yo. Dara, Jo. Lamas. Yaw na pa tagtara lang. Pito na na. Nyo sa to'y parisan Dara, Adog. Usa mga happy mo pinaakan naman na. Anong daggan kay baka ng buo pa gani? gusto ka dagan po. Kuya, magkuha sa balik. Balik na bagta. Hotdog na rito ah. Ang hotdog. Hotdog. Naapod. Hotdog. Akana, ini bagay na lamas oh. Ukol ka na. Kudili ah. Gutom na kayo ah. Samukag ito mga bata. Yung wato na samuk-samuk sa ko ah. Nagsugo na ang takog luto dali. Ang tantarong nakukuna ang lamas. Uy. Asan itong lamas dito na ang nakikilibutan? Kabuang. Pilaw. Wag nyo ng lamas diri asa dito. Ang nanidik niya kung may rambo lang yung itlog ani. Ang naniro na wa naman to kung atong itlog. Tutaw man siguro ni. Kasi nga tagak na si Lalom. Kasi wala man ba asa man dito. Abi na. Ang kami ako lutuanan ako man ti. Cook man ni. Cook na lang nabilin sa kuha. Ang saon na ako ni ron binuang na ni. Yati malasa po na akong gilutuan. Uy, tawaan mo siguro ni. Akan yung style ni. Nanawaan na ba ng ko?
Yati, tawaan mo na yung uli na lang ko. Ya! Ya! Yati, dagan nagdala oy. Dali. Hindi, bigyan ka na namin makuhaan, oh. Nakikiyat mo Ay, itlog, oh. Napihatog, gagdan kayo. Yati di lugaran ni. Yak mo balik diri tawaan man day ni. Isa. Yati. Tagat-dog og itlog ron oy. Asam ni bawa? Yati di yung bawa oh. Muta na. Yati ni mga bataan ni mo di nanguha ni sa kong ngatlo ko gito ko abi na ko gimino na ko. Bantay lang mo ron. Bali-baliyo na ako ni Jo. Tarungan ako kay dia. Jo, ibutan na ng lamas diri Oh, Jo. dali lang, patay ni koy. Namian ni hotdog. Yawa ang itlog mo magsipon sa baka. Malipayon pa kay mga tibagak nagluto-luto murag yung ilaha. Wow, luto na hotdog. Butas na to. Luto na ang hotdog. Pulbad ang kagutom. Saan na? Butang. Bunata. Dog. Let's go. Kainan na. Uy, Jo. Ayos na, mag-pray pa ganita. Ang gani. Tapuan yung kanilordo. Sige na taga-Lord ba? Sige. Prita. Close your eyes, ha? In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless this pod para maapod-apod sila pod o kami pod. Amen! Kaya na! Ata mga to diretso. Yati, ikaw ang sinunyo samtang kaprita no? Ayaw, patagaw pa sa akin yan, Jo. Nag-pray na ba ako ka, Lord, ha? Bating na na kayo mga duwa. Wala lagi sa kuha. Wala si mga dabe. Wala. Putik si Bondi ko, ikaw. Mogol. Lalaki sa kwalang na. Lingkod ka. Wala. Tigas. Asa man dito, guys? Kuhat sa matungat ko kakitya ba ya? Wala lagi. Wala, putok na naman kayo. Paglalis mo diha kay magbukbang ko diri ah. Ni ai.